Good morning, mayong buntag mga kahigalaan o mga kaigsuonan. Ani ano sab kita sa atong Bible study, nagapadayon kita niini aron atong mahibaluan ang kamatuoran sa Biblia o niadtong miaging atong Bible study sa atong pagsibya. Atong nahibaluan nga kini ang Biblia nahisulat kini sa original language nga Hebrew. So ang unang namugna nga Biblia mao ang Hebrew Old Testament Bible na hisulat kini 1,400 before Christ, panahon nila ni Moises ug ang mga propeta. Ug unya kining Hebrew Old Testament Bible gihubad kini sa pinulungan nga Griego. Year 285 before Christ era ngadto sa 246 before Christ era. Ang nag-translate niini mga gitawag nga 70 Bible scholars. Busa kining hubad sa Griego gitawag nga the Septuagint Bible. Og gikan sa Griego gihubad usab kini sa tulo ka nagkalain-lain nga lengguwahe. 3 main versions. Ang unang translation gikan sa Greek Septuagint mao ang Coptic Christian Bible sa Egypt, 3rd century. Ug ang duha nga translation gikan sa the Greek Septuagint mao ang Latin Vulgate. Translation kini ni Jerome o ginatawag kining Latin Bible or Latin Vulgate. Year 4th century AD. Ug ang ikatulong translation gikan sa the Greek Septuagint mao ang Syriac Bible or Aramaic language. Kining Aramaic language sister language kini sa Hebrew. Busa, mga higala, mas nauna ang Coptic Christian Bible sa mga Egyptian Christians sa 3rd century kaysa Latin Vulgate nga nahimugna lamang sa 4th century. O ang Syriac nga Aramaic Bible sa 5th century. Busa, di man gikan kining atong mga Biblia karon. Ang kadaghanan sa version sa Biblia naggikan kini sa Latin Vulgate. Halimbawa, kini si Martin Luther usa kini siya ka paring Katoliko pero German siya. Apan sa iyang pag-estudyo sa Latin Vulgate, iyang na diskubrian sa Biblia nga adunay daghan nga sayop nga mga doktrina ang Roman Catholic Church. Busa nagprotesta siya. Naghimo siya og doktrina, iyang giklaro ang doktrina nga adunay mga kasaypanan ang doktrina sa Roman Catholic Church. Busa gihubad niya kini sa German. Busa adunay German Bible nga hinubad ni Martin Luther ug siya gisalikway sa Roman Catholic Church. Busa aduna siya natukod nga Christian Church nga lahi sa Roman Catholic Church o ginganan kini og Lutheran Church. O dugang paniana
ang Empire of England, ang ginatawag nga Anglo-Saxons, pinaagi kang King James sa Empire of England, naghubad usab sila og kaugalingon nga English version. So Anglo-Saxons versions o nagkalain-lain nga English versions. So nahimo kining mga Biblia sa Protestante o didto usab nagikan niini ang King James version of 1611. So adunay kaugalingong Biblia nga hinubad ang Church of England nga ginatawag nga King James version of 1611. Ug labaw pa niya na daghan pagayod nga miabot nga English Bibles. Usa na niya na ang New International Version sa atong panahon. Buti pasabot ni ini mga higala, ang Latin Vulgate maoy gihalinan sa German Bible o mga English versions. Apan independent kining Syriac nga Aramaic Bible kay aduna say kaugalingon nga English translation, mao kini ang ginatawag nga Holy Bible translation by George Lamsa. Si George Lamsa, expert kini siya sa Aramaic, kay siya usaman ka doktor sa lingwahe sa relihiyon. Busa o expert siya sa Aramaic. Busa gikan sa Syriac nga Aramaic, nag-translate siya niini ngadto sa English. Mao kini ang ginagamit karon sa Church of the East. Ug ang ginagamit usab sa Roman Catholic Church mao ang Latin Vulgate. Ug ang mga Coptic Christian sa Egypt 3rd century mao ang Coptic Bible. So sa atong panahon ang mga translations niini nakaabot sa nagkalain-lain nga mga nasod pinaagi sa International Bible Societies. Ilabi na sa English nga miabot sa ato ang New International Version para kana sa mga Protestant churches. So kini nga mga version gihubad usab kini sa nagkalain-lain nga dialect dinhi sa Pilipinas. So nagkalain-lain nga dialect sa atong Biblia diri sa local dialect sa Pilipinas gikan kana sa New International Version. Apan ang Roman Catholic Church adunay kaugalingon nga English nga Biblia. Sa halimbawa ang New American Bible aduna sila, mao man usab kita sa Pilipinas adunay Today's English Version, mao kana ang Good News Bible. Ang kaibhan sa Roman Catholic Church Bible, sila adunay ginatawag nga ang ilang mga Biblia adunay ginatawag nga nihil obstat o imprimatur. So ang ilang paghubad sa Biblia aprobado kana sa ilang mga obispo o archbishop. Busa ang libro sa Roman Catholic Church nga Biblia 78 books sila
Busa mao kini ang kaibhan sa atong mga Biblia karon. Ang Israel mao ang ilang original nga Old Testament o 39 books sila ginatawag nga Laws and the Prophets, Pentateuch o kinini ang Torah o Laws and Statutes and Judgments. Old Testament lang sila kay dili man sila motuo sa New Testament. 39 books lang sila. Ang Roman Catholic Church 78 books. So, Old Testament, 39 books, New Testament, 27 books, o apocryphal books or non-canonical, ginatawag kini nila na deuterocanonical books, 12 ka libro. So, 78 books. Ang mga Protestant churches or non-Catholic churches, 66 books. Ang Old Testament, 39 books. Ang New Testament, 27 books. So, mao kana mga higala ang atong mga Biblia sa karon. Lahi ang Biblia sa Katoliko, lahi usab ang Biblia sa Protestant churches, o mao man usab ilabi na sa mga dagkong relihiyon karon. Halimbawa, ang Mormons aduna sila kaugalingong hinubad nga Biblia. Mao man usab ang Saksi ni Jehovah or Jehovah's Witness, aduna na usab sila kaugalingon nga hinubad sa Biblia. Apan kining atong pag Bible study, pinaagi kini sa kamatuoran lamang nga although ang atong Biblia karon Cebuano, pero aduna kitay mga ginatawag nga Bible references. Halimbawa, aduna kitay interlinear Bible, Hebrew, Greek, o English. So, aduna kitay referensya niini Hebrew, Greek, English, o gamit usab nato ang gikan sa Aramaic nga English Bible nga George Lamsa. So, ako bilang pastor sa Kaluoy sa Ginoo, naka-eskwela o nakahuman sa theology, busa sangkap kita sa nagkalain-lain nga mga referensya, although ang ako lamang na estudyuhan basic Hebrew o basic Greek, apan kahit papaano makabasa kita o mauman usab makasabot kita ginagmay kay dili man ako eksperto sa Hebrew o Grego. Apan makabasa og makasabot niini for the sake nga kita atong explain ang mahitungod sa kamatuoran sa Biblia. Busa dinhi lang sa kutob, maayong buntag kaninyong tanan, kini ang inyong uyamot, pobre o kabos nga magwawali sa Ebanghelyo, Pastor Absalon Rabadon Jr. Daghang salamat. Good morning. God bless us all. Praise God. Hallelujah. Amen.